So what's up mga tol. So Banlat TV here nga pala mga tol at bagong episode naman sa vlog natin mga tol. Kung wala pa mo naka-subscribe sa akong YouTube channel mga tol, paki-click ang subscribe button and paki-click ang notification bell mga tol. At so mga tol, natay mga vlog dire karon day mga tol. So karon na mga tol, wala ta katarbaho kay tungod kay nagkasakit ta. So hina na gid ang atong lawas mga tol. So hina na gid atong lawas kay ang batlang kung ano kung unsay problema nga kung unsay problema ni ang lawas mga tol kay taga wala na semana mga tol, daily ko magkasakit mga tol, ambot lang bahin ba ni sa gitawag nila og kuan mga tol, tawag nila og basa nay boros kung malakangan ka magaluya ka. What? So kana siya ng mga term ng mga tol, kana siya ng mga istorya, mga istorya sa katiguangan mga tol. So dili kita mutuan ng mga tol, pero karon basig tinuod na kay usahay malakangan man ko sa akong pares. So basig tinuod na siya mga tol og usa pa mga tol kanang kinatawag nila nga naalagi daw mga aswang lagi daw kay probinsya man nga mo adire. So inana siya mga tol. So karon na mga tol nagkasakit ta, gi-ulcer ta, tapos so ba kanang kahilantan no. So inana siya COVID ba niya? Wala. Wala pa tayo lingaw po diri mga tol kay diri sa kwarto dili kita ganahan mo gawas kay tungod kay kuan nang tugnaw ang hangin, tapos basig mo grabe ni siya nga tong sakit mga tol. O usa pa mga tol, dili kita jud maka-vlog it sa gawas kay tungod lagi inana lagi nga tugnawon ko sa hangin. Tugnawon sensya na kayo. So mala niya tong vlog dire inara ta istoryahan ginagmay. Paki-support lang pod sa akong TikTok mga tol, paki-support mo sa akong TikTok. Paano ito mga tol, Banlat TV, official na siya mga tol sa TikTok and sa Facebook mga tol, Banlat TV. And kana siya. So paki-subscribe na and sa mga tol kay ang ato ang internet diri pod wala na hotdan na pag-load gabi ira. Grabe kay makaon load ang konti. Mga tol ay ang TikTok so kung ka-upload. So mo na siya mga tol. So natin pag-uusapan mga tol nga bisan ginani lang ta tong kinabuhi, bisag kung unsa gyud mahitabo sa ato kurasani masakit ta or unsa ba diha, go lang gyud maram po permitig sulti ako no. So kung kuan na siya mga tol, kung masakit ta dili kita siya mo give up sa atong mga dreams, tuloy pa rin bisag inani mga tol, happy lang kita, di ba? Bitaw nga tol, ano lang na siya mga tol, kay deres kinabuhi mga tol kung dili nimo na maakuha ng mga kalipay mga tol, kay sa ato gyud mga tol, sa atong kinabuhi nagitay rules mga tol, nagitay mga rules sa bawat isa nato, nagitay mga rules mga tol. Kay bisag ikaw ang nagatanaw ni karon nagi kay rules ang kinabuhi, kay dili nimo gusto nga buhaton, napo kay gusto buhaton, di ba? Nag-usap mga tol na siya. So ang atong rules di mga tol sa atong sa atong gusto na tumabot ang atong dreams. So, ang atong rules na mga tol kay rule number 1 mga tol, think positive rin siya mga tol, don't think negative ka. Kay kung think og negative ka mga tol, sigurado mawala gid nang imong gihunahuna nga imong pangandoy kay tungod kay nagathink og negative na lagi ka. Okay. Overthinking na ka mga tol. So inana na mga dapat dili ka mag-overthink. Dili na siya malikayan, pero dapat na siya mga tol nga walaon. Kay bawat kanang basta na kay inana mga tol, sigurado kanang dili nimo maabot kini imong mga dreams nimo mga tol, kay tungod kay paano mga tol kanang lisod kayo na siya walaon. Kaya nga ako karon ginahinayan ako nga akong overthinking kay ko mga tol, pero ginahinayan ako wala kay ron makuan mo tol og sabay lang sa kung unsay gusto sa Ginoo, di ba? Salig lang ta sa Ginoo mga tol. Sa Ginoo lang kita mosalig, dili ta mo kan sa mga uban, maning kamot ug mosalig lang kita.
So sa rule number 2 kay magporsige lang gid ta. Porsige, bawal yung magluya-luya. O kanang bahin sa happy-happy mga tol, kanang malipay-lipay namo ginay sadness sa atong kinabuhi. Namo ginay sadness, namo ginay kanang murag paminaw na to sad kita kay tungod kay sa adlaw o sa imong partner nga wala mo nagkasabtan ay ina mga tol. Kana siya mga tol. Bisag mga sadness ka mga tol, dapat ikagid nga ituloy gini mo. Bala na ng sadness, ipakilid sa na kadali. Pakilid sa na tapos kuan ka, sundo ni mo imong dreams. Tapos pagka human na to nimo na adlaw, pag gabi na to nimo problemahon tong imuhang problema mga tol. Number 3 mga tol, ang atuang rule number 3 kay musalig lang ito sa Ginoo mga tol. Musalig lang ito sa Ginoo. Trust in God mga tol. Trust in God. Salig lang to sa plano sa Ginoo. Bisaya na lang kan Tagalog. Bisaya mga tol. So, masya. Sensya na kay kumaon ni nana. Dili kita kaya na video good dali ba? So, salig lang to sa plano sa Ginoo mga tol. Ano siya mga rule number 3 na ako. So, kung musalig ta sa Ginoo mga tol, wala kitay kanang kinahadlukan. Wala kitay fear kuan sa atong mga dalan kung natay salig sa Ginoo kay kung natay salig sa Ginoo mga tol. Kung iadto ko niya sa ngit-ngit mga tol, ang Ginoo namo ginay mga challenge yun nga hatagan ka sa Ginoo. Kada kung salig ka sa Ginoo bisag ihatag pa kanya sa ngit-ngit mga tol, ay bisag ibutan pa kanya sa ngit-ngit. Dili ka mahadlok mga tol kay ang unaon ni mga tol kung ibutang kanya sa ngit-ngit nagig kay padungan nga kahayag. So mo na siya mga tol, nagig kay padungan nga kahayag. So kung dako pa ng problema ni moron, nagi na solusyon pag abot sa panahon. Kaya ayaw pagsuko sa isa ra ka bagay mga tol. So nana ayaw good think positive ana salig sa Ginoo kay wala may kangit-ngit kung walay kahayag. Di ba mga tol? Kung walay kangit-ngit kung walay kahayag. Kung wala pa'y kahayag kung walay ngit-ngit. Kaya ayaw gid pag kuan. Ayaw gid pag madali. Enjoy your life. Kuan mga tol. Anang maging mabuti ka lang tao kinayan. Rule number 5 mga tol. Magkuan ka mga tol. Rule number 5 and maging mabuting tao gina sa mga tao. Karon giingon ako kagay. Maging mabuting tao rig ka. Maging mabuting tao ka sa bawat mga gipang kuan nimo. Og dili ka mosalig sa imong mga gipang tabangan mga tol kay basin sa inyong trader. Naam gina siya mga tao nga bisag itabangan na nimo. Traderon gyap mong kakay tungod kay naibog sa imo ha. Naibog sa imong sitwasyon, naibog sa imong tanan. So sa ina na mga tol ang ika-advise na sa inyo ha. Mutabang ta kung nanginahanglan og tabang pero dili lang ta maghulat nga bawsan ta og tabang mga tol. Kay kung maghulat ta mga tol, diha malimbungan sa isa ka tawo mga tol kay nisalig lagi ka inana. Kana mga tol, ikaw mutabang ka sa iya ha. Kinasingkasing nimo nga tabang. Pero ayaw paghulat nga tabangan pud kaniya kay tungod kay base unsa na yung mga buhaton niya pasensya taas-taason mong pasensya mga tol maging mabuting tao pasensya lang yun ana siya mga tol yun mga tol sa atong mga dreams o mo siya mga tol usa na oras nga ngit-ngit na gigib ipanugno na ko mga tol so kung naabot ninyo na video mga tol so salamat guys sa pagtaratan sa video so click ng subscribe button dyan mga tol kay para maabot na tayo 1K para makakuha na tayo mga tol guys basig sa bahin po ni sa akong trabaho mga tol nga medyo init tayo akong trabaho construction worker ko mga tol and electrician so marag init na kayo tapos pamintibi ako magbike layo pabianing so natinga na ganyan sila nga nagniwang na daw ko so inamin na siya so di ilang god enjoy. Mau may gipili na ako nga dalan mga tol.
Mao may gipili na ako ay ate. Ay lang nasangit. So mao may gipili na ako nga dalan sa akong kinabuhi. So panindigan ako. Kung unsay mga kanang struggle di ako, unsa may mga mga problema nga moabot sa ako duwato na ako. Kay mao may gipili na ako nga dalan mga tol. Mao may gipili gid nako. So paningkamutan na ako nga makalingkawas ani nga kon, tapos enjoy ra gyud ang kinabuhi, di ba? Enjoy your life and be positive and be proud yourself mga tol. Be proud yourself, mga gina siya mga tol. Basta po mga tol, paki-click lang yung subscribe button mga tol kung hindi pa kayo naka-subscribe, and paki-click ang notification bell para updated kayo sa mga new vlog ko mga tol. And salamat nga pala, and samahan nyo ako sa araw-araw kong vlog mga tol, sa araw-araw at sa mga iba pang mga activity ko na mga ginagawa. Sana mag-enjoy kayo at sana kita-kita tayo sa dulo mga tol, diba? This is a memory mga tol, this is a memory. Pag-abot sa panahon, malipay na ta kay makita nato ni ng mga memory mga tol. Malipay po ta kung unsa nga tuang kahimtang karon. Kaya kung unsa may moabot sa ako pohon, masubaybayan na ninyo mga tol. Kung unsay mahitabo sa ako pohon, kani kung kamo nahadlok mo, kung nauwaw mo na mag video, mag vlog, kani inyong kanon. Kay ako mga tol, mauwawon kay ko, pero di kaya na mga tol kasi nalipay ko, na-enjoy ko sa akong vlog. So marat siya mga tol. Sige, see you sa next vlog mga tol. See you sa next vlog. Bye bye.